Wala dito ba? Bago ng gamit. Bulay po ay naabot sa moment. Bulay po ay. Ang nardo banig. Pintal. Mura. Wala man may nagpahit-uptuhin ka po. Hey! Hey! Sambil ng plaster. Uy, rock and roll to the world, man. Ali mo dire mga guys. Welcome to the vlog. Naami dire sa Inawaan, Urok 5, Batangan. Ang buhat og gakit. Boundary si Kaaminyo. Shout out sa inyo mga guys. Out to you guys. Ah, Uy. Ako na bito na. Pero para. Murag si Kambats. live ko. YouTube ko nag-live ay kay. Live guys. Sa Batangan, Valencia City. Ug kinsay mosaksi sa atong mga kalingawan karon. Ja, tama. Ja, Gakit Festival. Gakit Festival. Sabi ka daghan diri tanawagin ninyo daghan kayo kan diri Gakit Timo. Syempre nato mga city task force himo pud silang Gakit. Gakit nga murag barko. Nagsayo ra ka dito? Oh. Pero Bidag ko kayo na ng buntong mabuyag. Malubi ka. Ang dayo ka dala tag 3. Guys, bye bye.